Patay. Ako di kwarta ron bay. Sa to. May tago pa to ulit bisa karon ba? Ina mo ko to kwarta ron. May tago pa tong kauli rong isa. Hey! Oh! Oh! Yakin sa mga pring. Ulo siguro nga ba? Ay, murang pangikutan ng pangalan ni. Ay naputa ka kay tinuing ka bubayan. Matay pring. Tago na siguro pring. Tips. Maabot to diri ba para mablind siya ba nga katuo siya nga kung inlakaw ka ba. Ito pring no. Ito na ko pring. Sige, sige. Ay, asan ako mo tago ani? Pwede na siguro diri. Ayay! Uy, jadi. Kabantay kang break. Ayan. Nga. Wala biya diri. Napigil ka okay. Emergency ba? Tawag ba? Pwede na siguro diri. Okay. Sa to nga. Lako to. Pugi tuyo na ko. Kani nga saya hiram og tagwarta. Saon man taman. Si Abay. Ilang to kwarta baka pulisoy na sa motor. Nak. Ara ko sa pangangin ato. Wa jud daw siya bisag piso gyud daw. Saan nga to isur pa na pugson. Ay, sige, bring. Kasi lang sa kong, pagtasa na ito, balag yung gasolina. Ayo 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 ayo. Matay sa ako, diskarte gasolina rin na. Bring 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 bring. Basta ka dyan. Ay, salamat. Ikaw na ba yung gitsikan? Hindi ka mag-drama mag-ibuang na ka ba? Ay naputa ka kay tinuing ka bubayan. Ayay! Si magdirgamay ko. Dito, bisag asa mo. Bisag dig, sig asa gumutan ako. Wala, may klaro daw. Sige. Kusga yung tingog pot. 1, 2, 3. Sawa pa si Ayan.